Nakurat ang mga tawo nga nagpiknik sa R. Castillo, Davao City pasado las 5 niadtong Miyerkules sa hapon, Enero 24. Dihang kalit ng lukso daplin sa seaside promenade ang daghang isdang tamban nga mao'y gikagubtan sa mga tawo ug nagiyahay na og pamunit. Isda sa samal ginapamunit na lang. Pagkagabi sa susamang adlaw, gikagubtan sab niining pamilyaha ang pagdagsa sa daghang isda sa baybayon. Padulong na unta sila mga tulog sa usa ka resort sa Samal Island dihang kalit midagsa ang mga isdang tamban. Dali nilang gipangsikop ug gibutang sa sudlanan hasta ang mga bisita sa resort niya pilog panguha. Ug kagabi, Huwebes, Enero 25, laing hugna na sab sa isdang tamban ang midagsa sa usa ka pantalan sa Samal Island. Sa video nga kuha ni Jason Madrona, makita nga nagiyahay og sikop sa isda ang mga trabahante sa pantalan, perting daghana sa mga isda. Matud ni Jason, kini ang unang higayon nga makasaksi siya og susama niini. Ang pagdagsa sa mga isda sa baybayon ug pantalan, miani og klase-klaseng komento ug reaksyon gikan sa mga netizen. Dunay nagsulti nga usa kini katilimadon nga dunay moabot nga katalagman, duna say miingon nga gasa gikan sa dagat ang pagdagsa sa mga isda. Pero luyo sa nagkadaiyang opinyon, gipasabot sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR 11 nga ang posibleng rason sa pagdagsa sa mga isda sa lugar mao ang season sa isdang tamban sa Davao Gulf. Posible sab tungod sa natural nga pagkaon sa isda nga anaa sa lugar ug ang upwelling kun ang vertical nga paglihok sa deep water ngadto sa ibabaw. Gani sa gihimong fish and water sampling sa BFAR, nasuta nga dunay presensya sa phytoplankton sa mga pantalan nga sagad ginakaon sa mga isda. Wala hinoy ang ikabalaka ang publiko kay luwas nga unon ang mga isda nga ilang makuha. Niadtong Enero 7 ug 10, unang nahitabo ang pagdagsa sa mga isda sa baybayon sa Maasim Sarangani Province ug usa ka pribadong pantalan sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.